Hello mga kapamalandong, kumusta? Gusto lang akong i-share ang kasinatian isip usa ka amahan about ani akong kamagwangan nga anak nga si Z. He is 4 years old and kani nga bata mga kapamalandong mga igsoon, dili siya sama sa ubang bata nga kung dunay gusto maglasong, magtantrums, dili pwede ra nimo siyang ma-explainan na siya gusto nga dili niya nga di siya maglasong, no? Masabtan niya, no? Basta ang iyahalang kinaiya nga kinahanglan siyang disiplina tungod kay once imo siyang badlungon, ang yang unang nga reaksyon masuko siya nimo, no? Magmahay siya sa imo. So panalitan badlungon nimo siya, ayaw na kay sayop na or dili na maayo na iya kang itulod, no? Itulod kaniya or kusion or sahay maksa magsumbag lalaki man ni o niya kung dili pa jud tan-aw niya nga dili pa jud ka madala, no? Confirm kasi mo decision nga dili gyud magmahay. Now nganong ako ning gi-share mga igsoon, mga kapamalandong, tungod kay ingon ani ta sa atong kinabuhi, no? Nagaghigayon nga nagtuo ta nga ang atong gibati, ang atong gusto sakto. Nagaghigayon nga nagtuo ta nga kini maong butang mao gini ang best para nako. Sakto gyud ni nganong pugnan man ko, no? Nganong but-an man ko. So mo ni ang ato ang feeling, no? Sama sa kabata nga nagtuo siya sakto ang iyang gusto, pero tungod kay ginabadlong siya tungod kay sayop ang iyang gusto. Nagahigayon ingon ani ta mga igsoon, no? Ginabadlong kita sa Ginoo, ginakoreksyonan ta sa Ginoo, pinaagi sa ubang mga tao nga gihimo pog instrumento sa Ginoo nga mobadlong nato. Pero unsa atong gihimo? Di ta magpabadlong. Kung badlongon ganita masuko, mingon din tag ingon dig man your own business, no? Ang uban gani dunay mga relasyon sa managhigala nga nabungkag tungod ani kay nganong dili sila magkasinabot, nganong but-an, nganong ani apan importante nga atong masabtan mga igsuon nga dili tanan natong gibati karon o dili tanan nga atong gituuhan karon nga sakto mo gyud ang sakto, because dagan di ang higayon sa atong kinabuhi nga nagtutag sakto pero dili di ay. Now diha sa Hebreo chapter 12 verse 6 nag-ingon diha nga disiplinahon sa Ginoo ang tanan niyang gihigugma og kastiguhon, no? Kastiguhon ta niya tungod kay isip iyang mga anak. My dear brothers, sisters in Christ, my dear friends, sa mga higayon nga badlongon ka, sa mga higayon nga nagtuo ka nga sakto ka, now pamalandungi huna-huna, sakto ba gyud ko? Try to ask sa ubang mga tao, no? Kung sakto ba ang imong gihimo, no? Kato pong mga tao nga dili konsentidor, katong mga tao ba nga kana bang doon na po tarong nga kinabuhi, dili po tong katong basing katong imong pangutan-on nga pareha ra gyapon sa imo, ha? So dili to makatambag sa imo. So kastiguhon ta sa Ginoo tungod kay iya tang gihigugma, disiplinahon ta niya tungod kay iya tang gihigugma. Unsa sa unsang pamaagi usahay ang mga trials nga moabot nato, no? Bunga sa atong pagka masaraypon mo na magyud ni resulta. So ang resulta mag-antos ta, no? Gitugutan sa Ginoo nga mag-antos ta para maka-learn kita. Doon yung mga tao pod nga gihimong instrumento sa Ginoo para mubadlong nato. So dapat di ta masuko kung badlongon ta, dapat open ang atong hunahuna, ang atong kasing-kasing nga koreksyonan ta, because kitang tanan pwede magyud masayop bisag unsa pa nimo ka bright, bisag unsa pa nimo ka maing laki, no? Masayop jud ka mga igsoon. So mo ni ang ato ang pamalandong karon. I hope nga sama sa usa ka bata doon natin ingon ani nga kinaiyang nga badlongon ta masuko ta, mo grow unta ta, mo tubo unta ta. Mailan na tong nitubo na ta kay open na ta nga koreksyonan ta apan kung sa imong
panahon o imong kinabuhi karon, dunay misulti nimo, labi nagbanghod nimo ang mobadlong nimo, labi maigo din imong garbo, nakanapasabot ana maigsoon wa pa ta mo grow. Kinahanglan open ta nga koreksyonan ta, open ta nga badlongon ta tungod kay normal nga ang tanan gihigugma sa Ginoo iyang badlongon, ang tanan iyang disiplinahon. My dear friends, kini ay si Alex Lim. Magpasalamat sa inyong pagsunod ng maong video. Kung na-bless kayo son, paki-like, paki-share, paki-follow sa akong Facebook page Brother Alex Lim or PS246TV. Kung wa kay Facebook, sa atong YouTube channel Brother Alex Lim. Hantod sa sunod higayon, kita-kita ta sa atong sunod nga pagpamalandong. God bless you, brothers and sisters in Christ.